Pasensya kayo, nagi-interruption sa Satanas. Kaya kabalugid siya kung unsa ka powerful ang pulong karong adlaw. Tungod kay ang Dios nangita gyud og way, mangita gyud siya og way nga ang iyang mga katawhan. Kanag yung makaingon ka ba nga i-bless jud ka, dasigon jud ka niya. Amen? Okay, ato ta sa atong church declaration. Okay, today I receive all that Christ died to give me. His abundant life, limitless grace, boundless mercies, divine restorations of youth, and overflowing provisions. Today, I take hold of all God's blessings, healings, and miracles. I shall be transformed from glory to ever-increasing glory, and victory to overwhelming victory. And I will enter the promised land of the believer's rest, seeing His mighty restoration in each and every area of my life. I proclaim that I am God's beloved, His highly favored child, His powerful servant, and His overcoming champion. And because I am blessed to overflowing, I will be a blessing to all. In Jesus' name, amen. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. Do you believe the church? Si bisan kinsa nga nag-declare atong deklarasyon igsoon sa church. Si bisan kinsa dili ka man miyembro sa church. Kung imo tong gisunod, powerful kay to sa imong kinabuhi. Dako kay to kahimuan sa imong kinabuhi. Amen. Praise the Lord. Dili ta magalangan ato ta sa ato ang foundation text. Atong kuhaon diha sa 2 Timothy chapter 2 verse 15. Ayon siya diri sa Cebuano Bugna. Ayan siya. Magkugi ka sa pagpakita sa imong kaugalingon nga nahamutan sa Dios. Usa ka magbubuhat nga walay iga kaulaw, mahibalo nga mubahin-bahin sa pulong sa kamatuoran. Magaampot ha? Amahan na mo nga langit nun, mapasalamaton kami ning sayo sa kabuntagon sa adlawng Domingo. Tungod kay naa ka, always ka, nagpahinumdom sa mua. Tungod sa imong gugma, gitagan man mi og kadasig sa pagbuhat sa mga buluhaton, kalipay sa pagbuhat sa mga buluhaton. Busa karong adlaw Ginoo, among gikinahanglan ang imong tabang. Bala ang Espiritu, amo kang gikinahanglan nga ikaw magamanifest sa matag usa sa magdala sa imong pulong. Even sa mga katawhan nga nagapaminaw niini, ikaw magapanalangin. Dalaygon ka sa walay katapusan. In Jesus' name we pray. Amen. Amen. O karong buntag mga igsoon, ato ning pagatun-an. Kay sa Biblia mga igsoon, adunay daghang mga katingalahan diha, mga tinago diha nga dapat natong mahibalan. Okay. Atong foundation text sa 2 Timothy nagahisgot na diha og magkugi sa pagpakita sa imong kaugalingon nga nahamut-an sa Dios. Okay, unsa man di ay ang atong kugihan, unsa man di ay ang mga butang atong pagabuhaton aron kita mahimut-an sa Dios. Ingon siya diri, usa ka magbubuhat nga walay iga kaulaw. Ingon siya, mahibalo nga mubahin-bahin sa pulong sa kamatuoran. Uy, naa gyud ay, unsa di? Naday kailangan bahin-bahinon pa diha. Kaya kung imong tanawon ang Biblia man na nakasulat para sa atong atanan. Pero ingon ang pulong sa Ginoo igsoon. Magkugi ka sa pagpakita sa imong kaugalingon, magtuon ka o kabalo ka, mubahin-bahin sa pulong sa kamatuoran. Okay. Ang atong tema karon mga igsoon is ang magtutuo nga kabalo mubahin-bahin sa pulong sa kamatuoran. Okay, unsa nga pulong sa kamatuoran ang kailangan nato nga bahibalan o bahin-bahinon? Praise the Lord. Sa Biblia, igsoon, daghan kay diha og mga kasuguan, daghan kay diha og mga kasabutan, pero atong tun-an karon ang 3 major covenants. Tulo kay grabe kay importante nga kobenante diha sa balaang kasabutan ug maoy atong bahin-bahinon. Amen. Praise the Lord. Okay, una is Abrahamic Covenant. Abrahamic Covenant. Ikaduha, Mosaic Covenant. Ikatulo, New Covenant in Christ. The Holy Spirit Covenant. Ang Abrahamic Covenant, ano ato nang tun-an? Ang kasabutan sa Dios kang Abraham. Kung imong tan-awon ang Genesis chapter 15 verse 1 to 18, nagahisgot na diha sa kasabutan sa Dios ug kang Abraham. Ang Dios nakigsabot kang Abraham, ang Dios nagsaad kang Abraham og daghang kaliwat, daghang mga sumusunod, mga panalangin nga iyang gisaad og hatagan siya saman daghang mga nasod. Pero unsa man ang kinabuhi ni Abraham? Walay anak,
Abundansya siya pero wala siya anak. Ingon siya, Lord, kinsa may mga panunod ning akong mga panulundon kung imo mang ihatag. Ngadto ba kang Eliezer? Ingon ang Dios, dili nga naha kanimo. Tungod kay ang Dios nagsaad ug si Abraham mituo sa saad sa Dios. Ingon siya sa Genesis chapter 15 verse 6, ang mituo si Abraham sa Ginoo tungod sa iyang pagtuo, giisip siya nga matarong. Sa Abrahamic covenant igsoon is pagtuo. Og sa 18 siya ni ana gayud nga adlaw nagbuhat ang Ginoo og kasabutan kang Abraham, mingon siya, ihatag ko sa imong mga kaliwat kining yuta gikan sa suba sa utlanan sa Ehipto paingon sa dako nga suba nga mao ang Euphrates. Amen. Tanaw na to ang Abrahamic covenant pangigsoon. Kung unsa ang kaayuhan, kung unsa ang mga buluhaton nga naa sa Abrahamic covenant. Kung imong tan-awon ang mga Ehipto mga Israelites nga gipagawas ni Moses gikan sa Ehipto padulong sa Mount Sinai, kabalo mo igsoon, grabe ka bless ang mga Israelites, grabe ka protected ang mga Israelites nga naman tungod sa saad sa Dios kang Abraham. Unsa man gikan sa Ehipto padulong sa Mount Sinai, pagtabok nila sa dagat nga pula, grabe ka reklamador ang mga tao, pero wala sila gisilutan sa Dios. Gipikas ang dagat ug ningtabok sila. Sa pagyud pait ang tubig pero nahimong lami. Nagkaon sila og mana for 40 years. Nagkaon sila og buntog mga langgam, tubig nga gikan sa bato. Naay pillar of fire sa gabi, naay pillar of clouds sa adlaw para dili sila mainitan, o sa gabi dili sila mangitnitan. Grabe ka bless sila. Pero grabe ka bagulbulan ang mga Israelites. Pero tanaw ni mo yung mga igsoon, wala sila gibadlong, wala sila gisilupan. Kaya naman, ang saad kang Dios kang Abraham, i-bless siya. O sa gibuhat ni Abraham, nagtuo siya sa saad sa Dios. Kung tungod sa iyang pagtuo, ingon ang Biblia, si Abraham nahimong matarong tungod sa iyahang pagtuo sa Dios. Wala siya nahimong matarong tungod kay nagbuhat siya maayo. Kaya kung imong tan-awon ang kinabuhi ni Abraham igsoon, grabe ka mamatay tao, grabe ka bakakon. Ang mga Israelites gikan sa Ehipto padtulong sa Mount Sinai, grabe ka bagulgulan, grabe ka makamakasasala. Pero ang Dios, always sila naga-provide, always naga-panalangin, always naga-protection, always nakig-uban sa ilaha. Tungod sa kasabutan sa Dios kang Abraham. Amen? Ano na mga igsoon? Unsay buluhaton sa kasabutan sa Dios ngadto kang Abraham? Abraham pa man siya. Okay. Unsa? Number 1, isa lang. Is mutuo. Muna ang Abrahamic covenant. Kailangan ka mutuo sa Dios. Kung unsa ang istorya sa Dios sa imo, aron ka i-bless, aron ka proteksyonan, aron ka panalanginan. Mauna ang Abrahamic covenant. Okay. Adto ta sa atong ikaduha nga covenante, mao ang Mosaic covenant or kang Moses, ang balaod nga gidala ni Moses gikan sa Mount Sinai. Okay? Pag-abot sa gikan sa Ehipto padulong sa Mount Sinai, niabot ang 10 Commandments. Unsa man tong 10 Commandments? Muna ang kasabutan sa Dios ngadto kang Moses. Naghatag ang Dios og kobenante ngadto kang Moses para sa mga katauhan. Ug imo nang makita diha sa Exodus chapter 20 verse 1 hangtod sa 21, mao na ang mga balaod nga ipadala sa Dios sa mga katauhan. Amen. Praise the Lord. Ang pangutana igsoon, nganong niabot ang balaod? Okay. Kung imong tan-awon ang Biblia igsoon, in Exodus chapter 19 verse 7 to 8, wala pa niabot ang balaod. Unsay giingon nila? Nagtuo sila nga bisan unsa isubo sa Ginoo, kaya nilang buhaton. Atong basahon, ang pulong sa Dios mo kini. Busa milugsong si Moses sa bukid o gipatawag niya ang mga tigdumala sa mga Israelinhon o gisultihan niya sila sa giingon sa Ginoo. Unya nagdungan silang tanan sa pagtubag. Nagdungan sila tanan sa pagtubag gikan sa bata, hamtong ug hangtod sa tigulang. Mingon sila, tumanon namo ang tanang gisugo sa Ginoo o gisulti ni Moses sa Ginoo ang tubag sa mga tao. Ay, grabe ka garbuso ang tao, no?
Nagtuo ito ba nga bisag unsay isugo sa Ginoo, kaya natong buhaton. Bisag unsay ipatuman sa Ginoo, kaya natong sundon. Pero igsoon, dili ginay nato kaya, lisod kayo. Kaya imong tan-awon ang New Covenant, ang bag-o nga kasabutan. Ayon siya da sa Roma chapter 5 verse 20. Ayon siya, nganong niabot ang balaod sa kalibutan aron pagpaila nga makasasala ang tao. Hallelujah. Mudin ang katuyuan sa balaod igsoon. Ingon siya, basahon na to, gihatag sa Dios ang kasuguan aron makita sa mga tao nga daghan ang ilang kalapasan. O kini midaghan paghani tungod kay adunay kasuguan. Apan bisan ug nagkadaghan ang sala, labaw pang midagaya ang grasya sa Dios. Ang katuyuan day sa balaod igsoon is pailhon ta nga makasasala ta. Pailhon ipakita sa atua nga grabe ta kadautan. Dili nato kaya kung wala ang Dios. Unsay mga buluhaton sa kasabutan sa Dios nga to kang Moses? Okay. Una, kailangan ka mubuhat igsoon. Kaya nga naman, dili ka panalinganan. Ikaduha, kailangan ka musunod. Mubuhat, musunod, o kailangan ka muhalad. Nganong mubuhat man ka para i-bless ka? Nganong musunod man ka para i-bless ka? Nganong muhalad man ka para i-bless ka? Kaya ginabuhat sa panahon ni Moses mga igsoon, ang mga katawhan kaniadto, nagaandam sila og pinatambok na baka, either kanding or karnero, or mga kahayupan nga pinatambok, pinasahi, walay daot, walay sakit, nga ihalad nila sa Ginoo. Ang ginabuhat sa mga pari sa Old Testament igsoon is nagahalad sila sa Ginoo. Ang mga pari sa una, kailangan sila mag-consecrate, dili sila magpakasala. Kaysa dihang mamusulod sila sa balaang lugar, kung naa sila sa igsoon, dili sila magdugay dito, mamatay sila. Kaya nga naman, ang ilang tibok adlaw, nga mga pari, sige lang sila tindog ito, nagaampo sa Ginoo, nagapangamuyo sa Ginoo, nga pasayloon ang sala sa mga Israelites. Nga nung iya man itong gibuhat, tungod kay kabalo siya. O kabalo ang mga katawhan nga kailangan og tao nga mataro, nga muduol sa Dios, nga makikistorya sa Dios. Maghalad sila aron sila mapanalanginan. Mutuman sila aron sila mapanalanginan. Musunod sila aron sila mapanalanginan. Muhalad sila og mubuhat sila aron dili sila tungluhon. Inaana kalisod. Adlaw o gabi ang mga pari igsoon. Kabalo ka unsay mahitabo sa mga pari, butangan og kiling-kiling na ilang tiil. Kaysa diha nga kung dili na mutingog ang kiling-kiling sa ilang tiil, pasabot na nga patay na ang pari nga nasa sulod sa balaang lugar. Kay walay tao nga makasulod dito nga naay sala. Walay tao nga maghala dito sa Dios nga naay sala kay mamatay. Ang buhaton sa ubang pari, ilahang birahon ang pari kay hiktan na nagpisi. Nya hiktan og katong kiling-kiling. Nya nagalakaw-lakaw ng pari dito, nagaampo, nagapangamuyo sa Dios. Mo nang ginabuhat la adlaw o gabi 24 hours. Mo nang ginabuhat nila igsoon. Imong tanahon, grabe kalisod, di ba? Dili na to kaya. Kay ingon ang Biblia, walay buling kunot umansa makasulod siging harayan sa Dios kundi wayo hugaw. Mo nang pulong sa Ginoo. Okay, mo to ang Abrahamic covenant, kailangan ka mo tuo. Mosaic covenant is kailangan ka mo buhat, musunod, ug muhalad. Ang katulong kakasabutan mo, kini kasabutan sa Dios nga to kang Jesus. Okay, mo na ni pumasa ta karon. In Hebrews chapter 10 verse 5 to 10, ingon siya, si Kristo ang nahimong buhing halad alang kanato. Atong basahon, mao kana sa verse 5, siya mao kana nga sa pag-anhi ni Kristo dinhi sa kalibutan, miingon siya sa Dios, wala mo magustuhi ang mga mananap nga ginahalad kanimo. Hinuon gihatagan mo ako og lawas aron akong ihalad, kay wala ka malipay sa mga mananap nga ilang gisunod o gihalad sa halaran alang sa ilang mga sala. Busa mingon ako kanimo, ania ako sa pagtuman sa imong kabubuton. Si Jesus, o Dios, yan siya. Sumala sa niyong diha sa kasulatan, bahin ka nako. Una mingon si Kristo nga wala magustuhi o wala ikalipay sa Dios ang nagkalain-lain nilang mga halad ngadto kaniya alang sa ilang mga sala. Gisulti niya kinibisan tinuod nga kining tanan gihalad ngadto kaniya alang sa ngadto kaniya pinasikad sa kasuguan.
Dayon mingon siya sa Dios, aniya ako aron sa pagtuman sa imong kabubuton, tungod niini nasayran nato nga giilisan na sa Dios ang karaan nga mga paghalad, ug ang halad ni Kristo mao ang iyang gipuli. Ug tungod kay gituman ni Hesukristo ang kabubuton sa Dios, nahinluan kita gikan sa atong mga sala. Amen. Ang paghalad ni Kristo igsoon mao'y naglimpyo kanato. Dili itong halad ng mga mananap. Kay ngon si Kristo, bisan og katong gihalad pinaagi kasuguan, apan ingon siya, gingnan niya ang amahan, wala ka nahimuot sa ilang mga halad alang sa sala. Ug si Kristo ang nahimong puli nga halad alang kanato, ug kita nalimpyuhan, kita nahugasan tungod sa iyang dugo nga iyang giula dito sa krus sa Kalbaryo, aron ikaw ug ako maluwas. Amen? Nahitabo kini pinaagi sa iyang paghalad, sa iyang kaugalingon nga lawas sa makausa lang gayod. Dili ug dili na gyud mausab igsoon tungod kay ang paghalad ni Kristo, gihalad niya ang iyang kinabuhi para sa tanan natong mga kasaypanan, kasalanan nga atong nabuhat gikan sa atong pagkabata ug hangtod sa pagpalik ni Kristo dinhi sa kalibutan. Amen. Unsa man kini nga kasabutan? Ang imong basahon ang Jeremiah chapter 33 verse 31, ingon siya, Jeremiah prophesied a new covenant with the house of Israel. Atong basahon, nagpadayon pagayod sa pag-ingon ang Ginoo. Moabot ang adlaw nga maghimo ako bag-ong kasabutan sa mga taga-Israel ug mga taga-Juda. Amen. Sa panahon pa lang ni Jeremiah, iyahanang gipropesiya nga ang Dios magbuhat og bag-o nga kobenante para sa iyahang mga katawhan. Sa Lucas 22:20 ngon siya, pagkahuman mikuha siya og ilimnon og miingon, kini nga ilimnon mao ang bag-o nga kasabutan nga palig-unon pinaagi sa akong dugo nga iula alang kaninyo, bag-o nga kasabutan nga palig-unon pinaagi sa dugo ni Kristo. In 1 Corinthians 11:25 ingon siya, pagkahuman nila og kaon sa pan bikuha siya og kupa nga may ilimnon ug gipasalamatan usab niya kini ug miingon, kini nga ilimnon mao ang bag-ong kasabutan nga palig-unon pinaagi sa akong dugo. Buhatan ninyo kini sa pagpaghandom kanako. Mao kini ang bag-ong kasabutan in Matthew 26:28 siya, tungod kay mao kini ang akong dugo nga iula aron mapasaylo ang mga sala sa daghang mga tao. Kini nagapamatuod nga may bag-o na nga kasabutan ang Dios ngadto sa tao. Okay. Abrahamic, Mosaic ug New Covenant in Christ. Nganong niabot ang New Covenant in Christ? Tungod kay ang una nga kobenante kulang, daana, nagdala og tunglo, dili makatabang, yaya lang siya. Okay. Mauni ang bag-o nga kasabutan nga gipadala sa Dios kanato. Kasabutan pinaagi ni Kristo, pasabutan gilig-on pinaagi sa dugo ni Kristo. In Hebrew chapter 10 verse 15 to 18 ingon siya, ang Espiritu Santo mismo nagapamatuod kanato bahin niini, kay miingon siya, miingon ang Ginoo, mao kini ang kasabutan nga akong buhaton kanila sa umaabot nga mga adlaw. Itisop ko ang akong mga sugo sa ilang kasing-kasing ug isilsil ko kini sa ilang alimpatakan. Ug midugang siya sa pag-ingon, dili ko nagayod hinumduman ang ilang mga sala ug ang ilang daotang binuhatan. Praise the Lord. Busa tungod kay ang atong mga sala na pasaylo na, dili na kinahanglan nga magsigi pa kita gahalad alang sa atong mga sala. Yan naman, gipasaylo na ni Kristo dito sa cross sa isa ka halad nga ang iyang kinabuhi mahinahimong halad alang kanato. Gipasaylo ng atong kinabuhi, dili na kita kinahanglan magbalik-balik pa paghalad. In Hebrews chapter 8 verse 10 to 12 ingon siya, mingon sa ang Ginoo, ang bag-o nga kasabutan nga akong ihatag sa mga taga-Israel sa umaabot nga mga adlaw mao kini. Isilsil ko ang akong mga sugo sa ilang alimpatakan ug itisok ko kini sa ilang kasing-kasing. Mahimo ako nga ilang Dios ug mahimo sila nga akong katawhan. Wala nay mosulti sa iyang katagilungsod o sa iyang igsoon, ilaha ang Ginoo, tungod kay silang tanan makaila kanako gikan sa labing ubos hangtod sa labing dungganon.
kay pasayloon ko sila sa ilang mga dautan nga binuhatan o dili ko na hinumduman pang ilang mga sala. Inana ang bag-o nga kasabutan nga gipadala sa Dios sa atong kinabuhi karon. Ang pangutana igsoon, nganong nagbuhat pa ang Dios og bag-o nga kasabutan? Ngano man igsoon? Sama sa kong gingon kaganina. In Hebrews chapter 8 verse 7 and 13 ingan siya ang unang kasabutan adunay kulang. Sa 7 siya kun walay kulang ang unang nga kasabutan dili na unta kini kinahanglan nga ilisan pa. Sa ato ba igsoon nagbuhat ang Dios og bag-ong kasabutan tungod kay na siya nakita nga kulang. Okay, in verse 17 siya, ug tungod kay nagaingon ang Dios nga may bag-o na nga kasabutan, klaro nga ang una nga kasabutan karaan na, ug ang karaan dili na maggamit, ug mahanaw lang. Mahanaw, dili na mapuslan ang karaan nga kasabutan. In Colossus chapter 2 verse 17, ingon siya diha, kini nga mga tulumanon anino lang sa mga gipaabot kaniadto nga mao si Kristo. Katong ginabuhat sa Old Testament ka ang mga pari maghalad ngadto sa Dios, nga mga tawo magdalag karnero, kanding, baka, mga langgam para sa paghalad sa Ginoo nga walay sakit. Katong tanan igsoon nagsimbolo to kay Kristo. Katong halad nagpasabot to nga si Kristo ang pinaka-importante sa tanan. Katutanan nga nahitabo dito, anino lang sa tinuod nga panghitabo. Sa pag-abot ni Kristo katong tanan, wala na to'y pulos. Wala na to'y gamit para sa tuwa. Kay nga naman, humanah gibayran ni Kristo. Siya ang nahimong halad alang kanato. In Hebrews chapter 8 verse 5 to 6, ingon siya, ang ilang gibuhat nga mga paghalad, hulagway lamang sa mga butang nga nagakahitabo didto sa langit. Nasayran nato kini tungod kay ni atong ipatindog na ni Moses ang tulda nga simbahan, mingon ang Dios kaniya, siguruha nga ipahimo mo kining tanan sumala gayud sa plano nga gipakita ko kanimo dinhi sa bukid. Apan ang buluhaton ni Jesus isip pangulong pari labi pang maayo kaysa buluhaton ni adtong mga pari. Nga naman ang mga buluhaton sa pari kaniadto is 24 hours 24/7 nagatindog sila, walay lingkuray nga nagapangamuyo sa Ginoo. Apan ang gibuhat ni Kristo isuon kaysa lang, ingon siya, ug ang bag-ong kasabutan karon nga iyang gipatikayon labi pang maayo kung itandi sa una nga kasabutan, tungod kay ang bag-o nga kasabutan pinasikad sa labing maayo nga mga saad sa Dios. In Hebrews chapter 10 verse 1 to 14, ingon siya, ang kasuguan anino lang sa mga kaayuhan nga umaabot. Ang kasuguan mismo dili makapamatarong sa mga tao nga mutuol sa Dios pinaagi sa ilang mga ginahalad kada tuig. Bisag unsay buhaton sa balaod igsoon, bisag unsay buhaton nimo pagpaningkamot nimo aron ka matarong, mahimong matarong, dili ka mahimong matarong sa mata sa Dios. Kay kun napasaylo na sila pinaagi sa mga halad, wala na unta saman sila batiang nga sila may sala pa o dili na kinahanglan nga maghalad pa sila. Apan kadto nga mga halad nagapahinumdom pahinuon sa ilang mga sala, tungod kay ang tinuod ang dugo sa mga turong baka ug sa mga kanding nga ilang gihalad dili gayod makawagtang sa ilang mga sala. Bisan pag unsay buhaton nila igsoon, kadtong dugo sa nating baka, karnero, kanding sa mga hayop nga naggihala dito, dili maka-erase kung dili mo tabon lang sa sala. It means ang sala naa pa dito. Apan ang gibuhat ni Kristo igsoon sa diha nga bubo niya, gihukas niya iyahang dugo para sa atong sala, wala gitabunan kundi gi-erase. Kung mo yung kag-erase igsoon, bisan saon nimo uting kay dili nimo na makit-an kay gi-erase na sa Dios. Mao na ang Dios nga atong gialagaran. Mao kana nga sa pag-anhi ni Kristo dinhi sa kalibutan, mingon siya sa Dios, wala mo magustuhi ang mga mananap nga ginahalad kanimo. Hinuon gihatagan mo ako og lawas aron akong ihalad. Mo ni kaganina akong gingon sa niya nga ang Dios nagahatag og halad para kanato, mao ang lawas ni Kristo. Imingon siya sa 11, ang mga pari kada adlaw gayud ang ilang pag-alaga dito sa simbahan aron sa paghalad sa Dios, ug galing ang ilang mga halad nga nagabalik-balik lang, dili gayud makakuha sa mga sala sa tao. Apan si Kristo kausalan gayud naghalad alang sa atong mga sala, ug dili na gayud kinahanglan nga usbon pag unya milingkod siya sa tuo sa Dios, ug karon atuan na siya dito nagahulat
hangtod sa panahon nga ang iyang mga kaaway mapailalom kaniya. Busa pinaagi sa usa ka halad, gihingpit niya sa walay katapusan kadtong gihinluan sa sala. Kumingon kay Igsoon, gihingpit sa walay katapusan kadtong gihinluan sa sala. Sa pagdawat nimo kay Kristo Igsoon, gilimpyuhan ka, gihingpit ka, dili lang kay karon lang, dili lang kay ugma lang taman, dili lang kay sunod bulan, sunod tuig taman, kundili sa walay katapusan. Gimatarong ka sa Dios sa walay katapusan tungod sa dugo nga pabuhagay ni Kristo, iyang gibubo dito sa krus sa Kalbaryo, aron ikaw ug ako mahimong matarong, aron ikaw ug ako mahimong hiniluan sa sala, aron ikaw ug ako mahimong angayan sa mga panalangin, angayan nga mosulod sa gingharian sa langit. Amen? Isa pa, nganong nagbuhat ang Dios og bag-ong kobenante? Tungod kay sa John 3:16 and 17, niya siya sa kalibutan tungod kay gihugugma niya pag-ayo ang kalibutan ug dili niya gusto nga ang mga tao malaglag, kung dili aron ang mga tao makadawat, makabaton sa kaluwasan. Sa 17, ni siya sa kalibutan dili aron paglaglag, kung dili aron maluwas ang mga tao. Amen? In Galatians chapter 3 verse 24, usapot ni kahinungdan nganong nagpadala ang Dios og bag-ong kobenante tungod kay ang pulong sa Ginoo siyang kasuguan na isama sa usa ka yaya nga nagatiman kanato hangtod sa pag-abot ni Kristo. Ang balaod ay kaniadto Igsoon, yaya lang nato nagatiman sa atuwa. Pero dili siya makatabang sa tuwang mahimutang matarong, dili siya makatabang sa tuwang mahimutang balaan. Amen? Yaya lang aron pinaagi sa atong pagtuo kaniya pakamatarungon kita hangtod sa pag-abot ni Kristo. Pag-abot ni Kristo Igsoon, ang balaod dili na, wala na siya gahom nga magdala sa atuwa. Amen? Kung yung kag yaya, pasabutan na Igsoon, kung nagpailalom pa ka sa balaod, pasabutan na bata pa ka. Sa tinuod na Igsoon, ang tinuod nga bata pa sa pagpangalagad, kadtong nagsalig sa balaod, kadtong nagsalig sa ilang pagpaningkamot nga nagtuo sila, nga maluwas sila tungod sa ilang pagpaningkamot o pagsunod sa balaang kasulatan. Pagsunod sa balaod, dili di ay Igsoon. Hallelujah! Mo nang gipadadaan ta sa Ginoo ug pag-o nga kasabutan. Praise the Lord! Ingon pagid siya in Galatians chapter 3 verse 10. Ingon siya, ang balaod nagadala og tunglo. Ingon siya, apan ang mga tao nga nagasalig sa ilang pagtuman sa kasuguan, tinunglo sa Dios. Si bisan kinsa nga nagsalig nga ang ilang pagkamatarong tungod sa pagtuman nila sa kasuguan, ubos ka sa tunglo Igsoon. Ilalom ka sa tunglo. Kay sumala sa kasulatan, tinunglo ang wala nagatuman sa tanan gipatuman sa kasuguan. Okay. Nahimong tinunglo ang tao tungod kay dili niya kaya tumanon ang tanang kasuguan sa Biblia. Ayun sila, ay natuman man ako ang 10 Commandments, wala ko nagpatay, wala ko nanghawat, wala ko nanapaw, wala ko nagsimbag laing Diyos. Ingon siya Igsoon, ingon si Kristo, nakakita lang kasi mong isig katao na naglagot ka, murderer na kasamata sa Ginoo. Nakakita kasi mong isig katao nga wow, kanindot anang bayhana, kanindot lamia anang lakiha. Nakasala, mananapaw, nakasamata sa Dios. Sa to pa, wala pa kay gibuhat, huna-huna pa lang nimo, nakasala na ka. Nagyaw-yaw kay Igsoon, nakasala na ka. Ngano man ni mga bata, badlungon man kayo, nakasala, nakasamata sa Ginoo. Ingon ang Biblia, bisan tuldok na dili nimo matuman sa balaod, nasupak na nimo ang tibuok balaod. Ingon siya sa 2 Corinto 3, 7-9, apan ko ng ministeryo, ang gitawag po ministeryo, gitawag ni Apostol Paul og ministeryo of death, sa kamatayon ang balaod. Siya, apan kun ang ministeryo sa kamatayon nga sa mga litra linilok sa mga bato, miabot uban ang himaya sa maong pagkaagi nga ang mga anak sa Israel dili arang makatan-aw sa naong ni Moses. Tungod sa himaya sa iyang naong nga ang maong himaya nagakapala, dili ba hinuon mo labaw pagkamahimayaon ang ministeryo sa Espiritu? Kay kun ang ministeryo sa pagkahinukman sa silot may himaya, labi na hinuon nga mulabaw sa himaya ang ministeryo sa pagkamatarong. Mahimayaon, kung mahimayaon ang balaod, mas mahimayaon ang ministeryo sa Espiritu. In 1 Corinthians 15:56, ingan siya, ang balaod naghatag og gahom sa sala. Atong basahon, ang kamatayon may gahom alang kanato.
ang kamatayon na ay gahom para sa to nganuman tungod sa sala. Nagkaroon og gahom ang kamatayon sa atuang kinabuhi tungod sa sala. Okay? Sabtan? Ug may gahom ang sala tungod kay may balaod. Nagkaroon og gahom ang sala tungod kay naay balaod. Okay, amen? Nagkaroon og gahom ang sala tungod sa balaod. Mo na igsoon, nagpadala ang Dios og bag-ong kasabutan. Mayon ka, pastor. Dautan niya yung balaod. Sa mong tanaw, dautan ba ang balaod? Dili, espiritual ang balaod. Kita, ang samanta, karnal, kalibutanon. Ingon si Apostol Pablo in Romans chapter 7 verse 11 to 13. Ingon siya, kay ang kasuguan mao ang gigamit sa sala nga anaa kanako aron mapahisalaag ako. Ug ang resulta nahukman ako sa kamatayon tungod kay dili ko kini masunod. Sa 12 ang kasuguan balaan. Ug ang tanang mga sugo niini balaan matarong ug maayo. Nagkahulugan ba nga ang maayo naghatod kanako sa kamatayon? Dili, gihukman ako tungod sa akong sala. Ug pinaagi ni nakita nato nga dautan gayud ang sala kay gigamit niya ang maayo aron masilutan ako sa kamatayon. Busa pinagi sa kasuguan nga maayo nadayag kung unsa kadautan ang sala. Tungod sa balaod napakita sa imo ang sarili nga grabe kadautan ang sala, grabe ang sala nga nagapenetrate sa imong kinabuhi ug gipaila sa balaod nga dili nimo kaya kung wala ang Dios nga muluwas sa imuha. Dili nimo kaya maluwas ang imong kaugalingon sa sariling pagpaningkamot, sa sariling pagsunod sa balaod. Amen. Kung imong tan-awon ang Biblia igsoon ang Romans chapter 17 verse 14 to 25 ingon siya, nasayran nato nga ang kasuguan nagikan sa Espiritu sa Dios. Gikan sa Espiritu sa Dios. Espiritual ang balaod nga gikan sa Dios. Apan ako tawhanon ug ulipon sa sala. Wala ako makasabot sa akong gibuhat, ingon si Apostol Pablo. Kaya ang mga butang nga buot kong buhaton, dili ko mabuhat. Apan ang mga butang nga dili ko buot buhaton, mao hinuon ang akong ginabuhat. O kung wala ako makagusto sa akong gibuhat nga dautan, nagakahulugan kini nga uyon ako nga husto ang kasuguan. Busa dili ako ang nagabuhat sa dautan, kundili ang sala nga aniya kanako. Kay nasayran ko nga dinhi kanako sa akong tawhanon nga kinaiya, wala gayoy maayo. Tungod kay bisag gusto ko nga magbuhat og maayo, dili ko mabuhat. Busa ang maayo nga buot kong buhaton, dili ko mabuhat. Apan ang dautan nga dili ko buot buhaton, hinuon ang mao hinuon ang akong gibuhat. Nan kun gibuhat ko ang dili ko buot nga buhaton, kini nagakahulugan nga dili ako ang nagabuhat nini kundi ang sala nga niya kanako. Busa nakaamgo ako nga kun buot kong magbuhat og maayo, babagan ako sa akong dautan kinaiya. Sa akong kinahilagman nalipay ako sa kasuguan sa Dios. Apan dinhi sulod kanako adunay nagasugo nga magbuhat ako og sukwahi sa akong nasayran nga matarong. Ginaulipon ako sa akong dautang kinaya. Makaluluoy gayud ako. Kinsa ba ang makaluwas kanako niining makasasala kong pagkatao nga nagahatod kanako sa kamatayon? Walay lain nga makaluwas kanako kundi ang Dios pinaagi sa atong Ginoong Hesukristo. Salamat sa Dios. Amen? Mao kini ang akong kahimtang. Ang akong una nagasunod sa kasuguan sa Dios, apan ang akong lawas nagasunod sa dautan nga kinaiya nga makasasala. Amen? Inaana ang pagkalisod ni Apostol Pablo. Nga naman na tungod sa balaod. Tungod kay ang balaod mo igigamit sa sala aron ikaw mapaila ug naggigamit ang balaod o maayo aron ang sala mo gawas sa imong sulod nga mapahibalo kung unsa gid kadautan, kung unsa gid kahugaw ang sala. Amen. Praise the Lord. Mo din na igsoon, kanusa nagsugod ang bag-o nga kasabutan. Okay. Ano siya? In John chapter 19 verse 30 ingan siya, ang pulong sa Ginoo. Sa dihang nasupsop na niya kinimingan siya, nahuman na. Unya midungo siya ug nabugto ang iyang gilinhawa. Unsa may gihuman ni Kristo?
Ang gihuman ni Kristo igsoon is ang mga requirements sa balaod, ang mga matarong, ang mga halad. Ayon siya, walay buling kunot umansa nga makasulod sa kingharian sa langit. Gihumanan ni Kristo ang legal nga requirements sa balaod. Gihuman ni Kristo ang paghalad pinagi sa iyang sarili. Gihuman ni Kristo ang pagbuhos sa iyang dugo para mahimot ang matarong. Gihumanan na ni Kristo dito sa cross. In Matthew chapter 27 verse 50 to 51, ayon siya, misinggit pag-usab sa Jesus sa makusog o diha-diha nabugto ang iyang gininhawa. Sa verse 51, ayon siya, sa mauusab nga oras napikas ang tabil sulod sa templo sa Jerusalem. Gikan sa ibabaw paubos, milinog ug ang mga bato nga buak. Wala po mo kapangutana mga igsoon nga nganong napikas ang tabil gikan sa taas pababa. Walay tao makabuhat ana. Ang Dios ang nagbuhat ato igsoon. Ug nganong gibuhat man to? Ug unsay nahitabo ato? Ug unsay mga mensahe atong tanan igsoon para sa tuwa? Hallelujah. Sa Old Testament igsoon ang mga pari nanay tulo ka area. Trip area, holy place o Holy of Holies. Ang Holy of Holies igsoon katong balaang lugar, walay makasulod dito kung dili ang pari lang nga walay sala. Gitabilan to og tabil nga paga kayo. Gipalibutan aron walay makasulod dito. Sa pagsinggit ni Jesus sa diha nga namatay siya, gigisi ang kortina or ang tabil sa templo gikan sa taas pababa. Kaya nga naman, giablihan sa Dios ang langit igsoon para sa imuha ug sa kuha. Gibayran na ni Kristo ang tanan para sa imuha ug sa kuha. Gihimo kang matarong sa Dios ug ang huli-hulis ang balaang lugar igsoon open na para sa imuha. Dili na sarado, pwede na ka makikistorya sa Dios anytime. Dili na kailangan mo ato pagpari para magpakisayod o para makikistorya sa Dios. Dili na ikaw ug ang Dios pwede na makikistorya. Ikaw ug ang Dios pwede ka muduol sa trono sa grasya sa Dios. Kay giabrihan na sa Dios para sa imuha. Mao na gibuhat ni Kristo para sa imong kinabuhi. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. Unsa man buluhaton sa bag-o nga covenant igsoon? Okay. Kung ang buluhaton sa Abrahamic covenant is mutuo, ang buluhaton sa Mosaic covenant is mubuhat, musunod, muhalad. Ang sa bag-o nga covenant igsoon is kailangan nimo magpuyo diha sa pagtuo. Wala ni buhaton ang buhaton mo magpuyo diha sa imong pagtuo ug magtuman kung unsa ang ginaistorya sa balaang espiritu sa imuhang sulod. Ang Dios makikistoryahin mo sa imuha directly. Dili na mo na may time nga mo gamit ang Dios og pastor many times, pero ang pinaka the best gid igsoon labi na sa karon nga panahon nga family per family na lang ang Dios gid ang makikistorya sa imo, ang Holy Spirit ang makikistorya sa imo igsoon. Amen. Praise the Lord. Atong basahon ang Romans chapter 1 verse 17, ingon siya, kay gipadayag sa maayong balita nga gipakamatarong sa Dios ang mga tao. Gipadayag sa maayong balita nga gipakamatarong sa Dios ang mga tao. Pinaagi lang gayud sa pagtuo. Wala gimatarong ang Dios, ang tao igsoon tungod sa mga buhat, kundi pinaagi lang gayud sa pagtuo. Sumala sa kasulatan ang tao nga gipakamatarong sa Dios tungod sa iyang pagtuo magkinabuhi sa walay katapusan pinaagi sa pagtuo. Amen. Praise the Lord. Saan sa nga pamaagi? Okay, pinaagi sa balaang espiritu. Ang John chapter 16 verse 7 ingon siya dito, iyang gipadala nganhi kanato ang balaang espiritu igsoon. Praise God. Atong basahon sa verse 7 sa John chapter 16, apan sa pagkatinuod mas makaayo alang kaninyo nga mubiya ako dinhi. Kay kung dili ako mubiya, ang magdadasig dili mo abot kaninyo. Apan kung mubiya ako, ipadala ko siya kaninyo. Sa John chapter 14 verse 26, ayon siya, apan kung makagikan na ako, ang magdadasig nga mao ang Espiritu Santo, mao ang ipadala sa amahan puli kanako, ingon siya. Siya ang magtudlo kaninyo sa tanang mga butang ug magpahinumdum kaninyo sa tanan nga akong giingon kaninyo. Sa diha nga ang Holy Spirit gipadala sa Ginoo,
nganhi sa ato puli kang Jesus, siya ang magpahinumdum sa imuha ug sa akuha, siya ang magtudlo sa imuha ug sa akuha kung unsa ang angay nga buhaton, kung unsa ang angay natong sundon. Igsoon, dili balaod, kung dili ang espiritu nga naa sa imong sulod. Revelations 3:20 siya, nagatuktok ako sa pultahan sa inyong kasing-kasing. Si bisan kinsa nga moabli, musulod ako sa iha, makig-uban ako siya, makig-akaon ako siya, bisag asa siya, tuwa ako, bisag asa ko, tuwa siya. Mao na ang Holy Spirit, kay kita ang templo sa Dios, kita ang gipuy-an sa Dios. Ingon ang Dios, dili siya mopuyo og balay o dili siya mopuyo og templo nga hugaw. Karon mga igsoon ang pangutana, nganong gipuy-an man ta sa Holy Spirit? Ikaw nga nagapaminaw diri, nganong gipuy-an man ka sa Holy Spirit? Tungod kay gilimpyuhan na ka ni Kristo, tungod kay gihimo kang matarong ni Kristo, gihimo kang matarong tungod sa iyang gibuhat dito sa cross, tungod sa iyang halad dito sa cross para sa imong kinabuhi o para sa atong kinabuhi. That's why ang Holy Spirit nagapuyo sa atong sulod. Amen? Hallelujah. Ingon sila, kung wala daw balaod, wala daw mutudlo ka nato kung unsa ang atong buhaton. Wala daw tay basihan. Tinaw ba na? Sa tinod lang nagsuon, dili ang balaod ang magtudlo kanato kun dili ang grasya sa Dios. Kung mo basahan ang Tito chapter 2 verse 12, ingon siya, o kini nga grasya nagatudlo kanato nga kinahanglan isalikway na nato ang pagkinabuhi nga dili Dios nun ug ang mga kalibutanon nga mga pang-ibog. Kinahanglan magkinabuhi kita dinhi niining kalibutan nga mahibalo mo timbang-timbang kung unsa ang maayo o dili, o kinahanglan nga matarong og Dios nun ang atong binuhatan. Kinsa ang motudlo sa ato ha? Ang balaod ba? Dili. Ang grasya sa Dios, ang Holy Spirit nga nasa imong sulod, mo'y mutudlo sa imuha kung unsay angay na buhaton, mo'y mutudlo sa imuha nga moyon ka dili na kay sala na. Para kay Joseph, walay balaod, gigayran lang sila sa Holy Spirit. Sa ibuhat ni Boses, ani Joseph, dili na kay dako kay nang sala sa diha nga gilinlas siya sa asawa ni Potiphar. Walay balaod. Pero yung sa dili kay dako kay nang sala at tubangan sa Dios. Kinsay nagatudlo sa iya? Ang Holy Spirit. Karon igsoon, kinsay mo tudlo sa tuwa sa pagkinabuhing matarong? Ang Holy Spirit. Kinsay mo tabang sa tuwa sa paglikay sa mga dawton? Ang Holy Spirit. Kinsa ang mukiya sa tuwa sa tanan bisan sa panghitabo sa kalibutan karon? Ang Holy Spirit. Ang maghatag sa tuwag kahibalo, ang maghatag sa tuwag kahalam, ang maghatag sa tuwag pagsabot. Ang Holy Spirit igsoon, walay lain, dili balaod, dili ang imong professor, kung dili ang Holy Spirit igsoon nga naa sa imuhang sulod. Amen. Amen. Praise the Lord. Thank you, God. In Acts chapter 2 verse 1, kung yun mo nang tanahon diha, ang pag-abot sa Holy Spirit igsoon mo ni siya. Basahan na to, sa pag-abot na sa adlaw sa pagsaulog sa piyesta nga gitawag og Pentecostes, nagtigom ang tanang mga magtutuo sa usa ka balay. Samtang nagtigom sila, kalit lang nga may dahunog nga gikan sa langit nga daw sama sa huros nga makusog nga hangin. Milanog kini sa tibok balay nga ilang gitiguman. Unya may nakita sila nga daw mga kalayo nga purmag mga dila nga may tungtong sa matag usa kanila. Napuno silang tanan sa Espiritu Santo ug diha-diha gipasulti sila sa Espiritu Santo sa nagkalaing-laing mga pinulungan nga wala nila matun-i. I-empower ka sa Holy Spirit. Tagaan kanya kaalam sa pag-istorya sa mga pulong nga wala kakasabot. Unsay nahitabo igsoon sa diha nga niabot ang balaang espiritu. Sa diha nga nagwali si Apostol Pedro igsoon. Grabe ang pagwali. Kabalo mo unsay nahitabo pag-abot sa balaang espiritu, 3,000 ang naluwas. 3,000 ang gikuha sa Dios gikan sa kasalanan, gikan sa kadautan sa kalibutan o gidala niya sa gingharian sa kahayag. Muna ang gibuhat sa balaang espiritu igsoon. Pag-abot sa balaod igsoon, unsay nahitabo? 3,000 died. Pag-abot sa balaang espiritu, 3,000 saved. Nga naman, ang balaod na gadiman o pagkamatarong, kailangan ni mo ni buhaton, kailangan ni mo ni sundon, kailangan ka muhalad para maluwas ka, para i-bless ka. Pero ang espiritu igsoon, nagahatag og pagkamatarong, nagahatag og kaluwasan, nagahatag og mga panalangin, nagatabang sa imuha, nagasupply. Wala siya nagadiman. Mauna ang balaang espiritu. Amen. Praise the Lord. Unsang kalainan sa tulo ka kasabutan? Okay. Kang Abraham, pinaagi sa iyang pagtuo na himo siyang matarong.
Dili pinaagi sa iyang binuhatan, kay kung basihan ang binuhatan ni Abraham, dili gay siya ngayon. Kay mamamatay tao, baka kon pa dyan siya, ha? Sa katong gidakop si giulipon si Lot, nagpili si Abraham og 300 ka manggugubat niya. Gisulong niya tong mga sundalo, uban na upat ka hari, ug iyahang gipamatay tanan. Baka kon siya, kay nga naman, twice nga nahitabo nga namakak si Abraham. Tungod sa kagwapa ni Sarah, wala pa sila anak, gwapa kay si Sarah, 90 plus years old. Si Sarah nga gwapa, makaingon jud ka nga gwapa as in, kay nga naman ang mga hari kuhaon gud siya. Unsa may gibuhat ni Abraham? Namakak siya, ingon siya nga ilhon na lang tika nga akong igsuon, kay basin niya og patsyon ko sa hari ug kuhaon kagikan kanako. Tinuod man sa diha nga giila siyang igsuon, gikuha sa hari ang asawa si Sarah o giipon sa hari. Apan sa pagkagabi igsoon, ang Dios gibadlong ang hari. Ang pangutan na igsoon, kinsay dapat badlungon? Kinsay nakasala? Si Abraham, di ba? Namakak siya, kabalo siya iyang asawa, ingon siya iyang igsoon, gikuha sa hari. Pero kinsay gibadlong ang hari? Dili si Abraham. Kaya nga naman, nahimong matarong si Abraham tungod sa iyang pagtuo. Okay, ang kasabutan ni Moses, kasabutan, kailangan ka mo buhat, mo sunod, mo halad, o maningkamot sa pagsunod sa tanang balaod, aron ka maluwas mo na ang kalainan. Kaya kung dili, bisan tuldok lang sa balaod nga dili nimo masunod, ilalong ka sa tunglo pasabot, dili ka mapanalanginan, dili ka maluwas, o maimpyerno jud kay igsoon. Sa bago nga ko binanti mo ni karon, kailangan lang nimo motuo o mosunod kung unsa ang mando sa balaang espiritu nga naa sa imuhang sulod nga nagpuyo. Walang na imong sundon. Siya ang mugiya sa imuha, mutabang sa imuha. Amen? Ang pangutan na igsoon, nasabtan ba nimo kini nga misteryo? Grabe yung misteryo sa Biblia, no? Pakingon ka ba nga, uy, Lord, para may sakotan yan, dili di ay. Kailangan nimo bahin-bahinon. Kailangan nimo hanayon tanan, kay naay sikreto diha, naay misteryo. Sa panghitabo sa kalibutan karon, kailangan nimo siguruhon ang imong kaluwasan. Base nagtuo ka nga luwas na ka, tungod kay daghan ka nakaog natabangan, puno na ang imong listahan sa mga maayon nimo nga binuhatan, nagsimba ka kada adlaw, nagampo ka, naghatag ka sa imong tithes, kanang tanan igsoon, dili day na makapaluwas sa imo ha. Bisan pag nagluhod ka gikan sa inyong altar, sa inyong pultahan padulong sa inyong altar, nagpasting kag 5 months para pasayloon ka, dili day mga igsoon, kay ang pulong sa Ginoo nagaingon sa Isayas, ang atong maayong binuhatan trapo lang sa mata sa Ginoo. Karon pa lang daan mga igsoon, dapat kabalo na ka kung langit ba ka or sa impyerno. Kailangan nimo moduol sa Dios. Kabalo ka? Ang paghinusol is dili katong magdangoy-ngoy ka sa paghilak, magluhod ka gikan sa pultahan padulong sa inyong altar, or pagpasting og 5 ka bulan aron pasayloon ka sa Ginoo, dili day na igsoon. Ang tinuod di ay nga paghinusol o repentance sa English mao kini. Ang repentance di ay sa Griego is metanoia. Meta pasabot change. Kailangan nimo usbon. Ang noia pasabot mind. Usbon nimo ang imong panghuna-huna. Change your mind. Metanoia. Kailangan lang diyan mo igsoon usbon ang imong panghuna-huna gikan sa imong pagtamog sa balaod ngadto sa pagsalig sa gibuhat ni Kristo sa imong kinabuhi. Mao ni ang tinuod nga paghinusol. Usbon nimo imong panglangtaw. Usbon nimo imong naa sa imong hunahuna kaniadto. Maluwas lagi ko kay grabe na akong paningkamot. Tandang maayo ako nang nabuhat. Luwas na jud ko 100%. Pero dili day igsoon. Usba ang imong panghunahuna aron masiguro ang atong kaluwasan. Amen? Karon kung gusto ka nga masiguro ang imong kinabuhi, sunda kini nga pagampo. Ug himuha kini
nga imong pagampo. Sunda kini nga pagampo ha, imo nga imong pagampo. Ginoong Hesus, Ginoong Jesus, salamat kaayo salamat ka sa imong dakong gugma sa imong dagong o grasya nganhi kanako. grasya nga Pasayloa ako pasayloa ako sa mali nako nga nabuhat sa mali na ko nga ug mali nga pagtuo. Nagtuo ako tutuwa nga maluwas ako pinaagi sa akong pagpaningkamot. malawas ako pinagi sa matapang Sa tinuod di ay sa tinuod walay makasulod sa gingharian sa langit ang makasunod sa ginharan tungod sa among pagpaningkamot. tungod sa imong pagpapalagay Kay ang kaluwasan kay ang gasa nga gikan kanimo nga walay bayad. Ingon ka sa imong pulong sa Episo 2:8 hangtod sa 10, ug ang pagkamatarong gasa gihapon nga gikan kanimo nga walay bayad. Ingon ka sa imong pulong sa Roma 5:17. Balaang Espiritu, imbitahan ko ikaw nga mo'y maghari sa akong kinabuhi. Sugod karon ug ila kung nga wala ko'y mahimo kung wala ka. Sa pangalan ni Jesus, Amen. Sugod karon, ang balaang Espiritu nga naa sa imong sulod mao nay magkiya sa imong kinabuhi. Mutabang sa imuha bisan sa kalisod sa kalibutan, magpahinumdom kanimo sa mga butang nga mao'y kagustuhan sa Dios. Ingon siya sa pulong sa Dios in John chapter 14 verse 26 sa Amplified Version. Ingon siya, but the helper, ang magtatabang, the comforter, maghuhupay, advocate, tigpasiugda, intercessors, at tigpataliwala, counselor, o magtatambag, strengthener, or tigpaligon, standby or nagahulat para sa mga the Holy Spirit, ang balaang Espiritu, whom the Father will send in my name, nga ipadala sa Amahan, puli kanako, in my place to represent me and act on my behalf. Siya magapamuhat puli kay Jesus. Siya ang magtudlo kaninyo sa tanang butang, magtabang kaninyo sa paghinumdom kung unsa ang ginaistorya ginawali ni Kristo kaniadto. Manaigsoon, dili ka angay magkabalaka. Kaya ang balaang Espiritu naa sa imong sulod. Tabangan kaniya, ubanan kaniya, panalanginan kaniya, proteksyonan kaniya. Amen? Siguro ha ang imong kinabuhi son. Si bisan kinsa nga nagkinahanglan kay Kristo, duo lang sa iya. Amen? Praise the Lord. Magaampo ta. Amahan ng mga langit nun, mapasalamaton kami ning matahong nga kabuntagon. Salamat sa imong mga pulong nga nagapahinumdum ka namo o nagapaila ka namo nga Lord, kung wala ka dili gyud namo kaya. Salamat sa imong grasya nga imong gipadala. Salamat sa gibuhat ni Kristo. Salamat sa pagkamatarong nga imong gihatag sa mga kinabuhi. Kabilong mi Lord, kung wala ka, wala gid kami mahimo. Salamat sa tanan, sa imong pagabuhaton. Salamat sa mga katawhan, ikaw magapanalangin. In Jesus name we pray. Amen. Si bisan kinsa nga nagapaminaw ni ani, kung wala mo kasugod, pwede ninyo balikon para makita ninyo ug makuha ninyo kung unsa gyud ang kagustuhan sa Dios sa atong kinabuhi. As Christians, kailangan kabaluta mo bahin-bahin sa pulong sa kamaturan. Kabaluta og asa ta magpailalom. Abrahamic covenant ba? Mosaic covenant? O kay Jesus na covenant? Kay Abraham, ang kalainan sa Abraham o kay Jesus na covenant, ang kay Abraham is ang Holy Spirit wala nagpuyo sa ilaha. Sa panahon ni Jesus karon, ang Holy Spirit nagpuyo sa ato. Mo ni mugiya sa ato. Amen. Muna dili mo allow ang Holy Spirit nga magpakasala ka. Dili pa jud kabiyaan sa Holy Spirit, tabangan kanya. Amen. Amen. Okay. Ato ta sa atong communion. Andam na mo sa inyong bread and wine. Okay? Atong ibaya ang bread. Sa gabi nga gibudhian si Jesus, mikuhan sa tinapay. Kung nagpasalamat siya sa Dios, uya kini gipikas-pikas, ug iyang gihatag sa iyang mga tinunan. Mingon siya, mao kini ang akong lawas nga nagsakripisyo alang kaninyo. Hatag kini alang sa paghandom kanako. Lord Jesus, salamat sa imong pagkamaayo.
Salamat Lord sa imong grasya, magihatag ka namo Lord. Salamat kini nga pan nga nagsimbolo sa imong lawas, nga may nag-antos sa tanan alang sa among kaayuhan. Nga pinaagi sa imong mga labod, kami naayo. Pinaagi sa imong labod, kami nagkaroon og kaayuhan sa among pisikal na panglawas sa tanang aspeto sa among kinabuhi. Imo nang gibayran Lord dito sa cross. Ingon ka, as you are, so are we. Wala kay sala Lord, wala kay sakit, wala kay coronavirus, wala kay TB, high blood, wala kay diabetes, ubo, sipon, kalintura. So are we in this world, Lord. O Lord, salamat sa tanan dalaygon ka sa walay katapusan. In Jesus' name we pray. Amen. Amen. Atong kaunon, ng bread nga simbolo sa lawas ni Kristo. Okay? Naibayaw ang kupa. Sa sama nga gabi, ikuha ni Jesus ang kupa. Nung nagpasalamat siya sa Dios, iya kinigihatag siya mga pinunaramigon siya. Kini nga kupa nga nagsimbolo sa akong dugo, nga nagdala sa bag-o nga kubinante, nga walay katapusan. Buhata kini alang sa paghandom kanako. Lord Jesus, salamat sa kahigayunan nga magihatag kanamo. Kini nga wine nga nagsimbolo sa imong dugo, nga mo'y imong giula dito sa krus sa Kalbaryo, aron kami mahimong angayan ug among mga sala napasaylo gikan sa among pagkabata ug hangtod kamo balik. O Lord Jesus, salamat nga dinhi sa imong dugo na nanalaytay ang mga kaayuhan, mga panalangin nga naani ni Lord. We believe na amo nang ma-enjoy in these last days, ma-enjoy na mo Lord imong pabor, ang protection Lord, ang kalibutan. Grabe man ang kahadlok, but Lord, tungod sa imong hamiling nga dugo, we are covered, we are protected. Kung ang Israelites sa una Lord, pag-abot sa 10 plagues Lord, tungod lang sa dugo sa mga karnero nga ilang gibutang sa doorpost, Father, kami usab karon God, we are protected because of the precious blood of Jesus nga iyang gipabuhagay sa cross alang kanamo God. Lord, we honor you, we thank you Lord for everything God. In Jesus' name we pray. Amen. Amen. Atong inon. Okay? Magpasalamat ta. Mga igsoon, dili lang kay karon lang, every Wednesday, Saturday night, and Sunday 10 a.m. always ta magadaig sa tong buhi nga Dios. Always ta magkahiusa, pinaagi nini nga buluhaton. Ato siyang pasalamatan, ato siyang pasidunggan, o sa kanunay magapamati ta sa pulong sa Ginoo. Amen. Praise the Lord, mag-aampo ta. Amahan mo nga langit nun, salamat dining kahigayunan nga magihatag sa matag usa. Salamat Lord sa kadaugan, sa mga pulong. Salamat Lord sa panaghiusa, sa kasing-kasing o sa Espiritu God. Salamat Ginoo nga sa kanunay ikaw magapalain. Lord, today I declare favor God sa mga katauhan, sa inyo kubinat in Christ, sa tanang katauhan Lord, sa mga katauhan sa tibok kalibutan Lord, I declare favor, blessings, healing, protection, divine protection. May bubo kanila God, ang matagusa ka namo Ginoo sa tanang aspeto sa among kinabuhi Lord, among madawat ang mga pabor Lord, pabor gikan sa tao, pabor gikan sa Dios. Ug Lord, salamat God sa tanan. Salamat Lord sa mga katawhan. The Lord bless you, the Lord keep you, the Lord's face will shine on you wherever you are. You are surrounded with the favor of God, and the angels of the Lord is with you, and the Holy Spirit is your great teacher. We honor you, Lord. We exalt your name. In Jesus' mighty name we pray. Amen. Lord, salamat God sa tanan. Salamat sa tanan nagatanaw, sa among mga subscribers, sa tanang miyembro sa inyo Covenant in Christ. God bless you all. In Jesus' name. Bye-bye. Next time. Amen.